Hello! This is Roy Galyares again. Lingaw lang. Sa di pa kumukanta na ako ipang shoutout. Shoutout ko ni Rochelle Mundihar. Shoutout ko ni Pasilo Tangkawan og Tangkawan Family. Okay. Lingaw lang. May isog nga gobernador, ang ngalan si Gwen Garcia. Katawhan iyang ipaglaban, dili gusto siya nga magutman. DOH nang usog pag-ayo, gusto gyud ma-lockdown ang Cebu. Apan si Gwen dili siya gusto, dili ganahan siya mabalik sa uno. Ang COVID mingaw na unta to, makalapos na ang mga tao. Pag-abot gyud ni anang vaccine, positibo nindaghag maayo. Mga tao dili gyud katuong, kay ang uban pulos na baksinado. Dako hinuon amo ang pagtuon na ay politiko nga nagpaluyo. Na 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 na, kitang tanan karon mag-amputa. Na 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 na, unta ang lockdown mahunong na. Adunay bag-o karon higala, air purifier gikan sa China. Ang Pilipinas sige og pangumpra, aron kuno masulbad ang problema. Dako ang atong pasalamat, basin kini na ang makasulbad. Apan daghan gyud ang nagbagot-bot, wala na gyud hinuon sila kasabot. Na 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 na, kitang tanan karon mag-amputa. Na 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 na, unta ang lockdown mahunong na. Kitang kabos kita ang naalaot, tungod lang gyud ni anang virus. Nagsagi na taog kapas mo, kay kuwang nata sa konsumo. Mauna ni ang atong buhaton, magampo ang lockdown mahunong. Murag gikapoy na taog tago-tago, wana gyud tay usa ka dako. Na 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 na, kitang tanan karon mag-amputa. Na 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 na, unta ang lockdown mahunong na. Na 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 na, kitang tanan karon mag-amputa. Na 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 na, unta ang lockdown mahunong na.